ato sa unahon gamay kay dapay report sa Idol Twitter kadalihan niya may lalaki mahigala nga na kuan nasikop ni sa kapulisan kay nagbinastos man ning lalaki ha. Mamaon sa report ni Idol Twitter kagahapon, dunay usa ka lalaki nga nanghikap sad mga higala. Wa lang to mag-ayo to tong signal gahapon kay unsaon taman dito sa prisuhan mahigala nga medyo to sa hagipot nga kuan ba. Pero nangatarungan ni mong lalaki nga kadtong iyang nahikapan nga 16 years old. Wa kuno to niya tuyo na labyog lang kuno iyang kamot kuno kiba. Kanang na nalabyo ka na di na accidentally na hikapan. So kana og wa tuyo depende na pero wa man gyud pasaylong babae kay matud pa mura man kunog na sabak nga pagkakuan sponjuhan. Ato lang agi katawa mahigala karon po niya po'y lain. Usa ka lalaki na sikop sad kay gi kataho mahigala nagbinastos ngadto sa usa ka 22-year-old. No? Naglakaw ning biktima matud papaingon siya ng panimay. Unya adto higayon na ang suspect nagbarog-barog sa gawas. Kini ang problema ini karon. Dawa makapasaylong babae to aron sa presuhan. Kay giingnan pa man gyud mga higala nga ni sulti pa man gupahan ni mo day oy kagwapa ni mo day unya sexy pa gyud ka unya ang imong dughan gifted kayo. Wa kagwantang babae oy pati sukuan may higala nga na binastos man niya. Kadto sulti lang tingali basig madarag kuan pero usahay god na depende mo sa kasensitive sa tao gid inday ken. Kadto bitaw sa una bitaw to pag-uso ng kanta nga hubaga ati hubagang ati Ang uban to okay naman pero ang uban to suko man. Mura bag kon ba nga kung musulti kog hubagang ati inang Ato nga gi katawa mga sukid ning paminaw pasensya na mo sa kong tingog ha nga medyo kuan na itong tingog yun more or less agad ang uban na to okay ra mura ginahimo lang katawanan pero ang uban mahigala nga mura magbastusan sila labi na karon nga mga standby ron ginom-inom tagay-tagay babaeng agi usara kabuk babaeng agi may daghan mo ikaw ro usa nya na bahubaga ati ang babaeng muagi ana depende sa uban murag sensitiban ang uban inday ikaw inday kintan-aw nimo murag okay ra ba na siya day ang uban tingali ko daghan mong mga nangagi pero ikaw ro sa ni agi nya na mga standby da nga kuan mura mag hubagang ati mura mag lain ba no depende na sa sensitive sa kuan ka gifted ni ati sa bulkang mayon kantahan man nya mo kantag hubagang ati oy intubag po niya tigasang kuya oy pastilan mahigala kadto nahimo guto mga kaygalaang isyu tong kantaha mga sukid di paminaw nya grapoy usang kanta kanang day imo na tanan Naman to diri dayo ako may tan-aw na ko be diaba diri sa kwan. Dai imo na tanan mo to title ato no. Be gamay lang ha. Dai imo na tanan. Dira be. Mao tingali ni. Dai imo na tanan be isa be gamay lang ka ha. Ako ingi sukwan sa diri. Tan-aw na ko. Mao gyud. Namo. Na ako ngi ka sa akong computer. Mo ni nasukan. Imo na tanan kanang bukid nga naas imong atubang imo na tanan mauban may kabilin sa imong ginikanan imo na tanan may burot man ka na mura o bulkan day kung imo na tanan mahimo ba nga ako kanang tungtungan mo na tanan mahimo bang ako'y daro ug akong tamnan tanawa kini mga kantaha mahigala ang uban ana moingon man nga okay man kay lingaw-lingaw ang uban sa sensitive kay moingon dili pwede na ya napoy uban mahigala kada kung imo na tanan napoy uban magpadako og tuyo na day no ano ba kapon nga gusto ng padako ng bumper nila diha kay mo sexy man kuno magpadako ng kuan ang uban sad nga dili ra pud padako no enhancement ba sa kuan ang uban ang batang padakon, ang uban
padako ng dughan na. Napoy ba niya natural yun dako? Nakaroon kining maong lalaki kay nagbinastos man ingon man nga gupahan nimo dayoy kana gupahan nimo dayoy okay ra na. Seksihan nimo dayoy madada pa na pero yun, lami kuan na dayoy sa man ang imong nas gifted man kay na dayoy. Gigasahan magikaday hubag man kay na dayoy gasa man na dayoy. Reklamo ni babae unya dang nasabod. Sao man ni mo rumingon niya nasabod naman. Sa nasabod niya pilti mang naguna-una na magkagsultig binastos. Mo na karon na priso oy. Wa mo pa sa ilong babae may gala tuwa na balhog mahigalas bilangguan ron.